Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw magkinabuhi gyud nga matarong diha sa Ginoo. Dili ta man limbong sa ubang tawo, kinahanglan magkinabuhi ta nga dayag sa Ginoo aron panalanginan ta sa Ginoo. Naa bitaw giingon diri sa Jeremiah 17:11, ang tawo nga nakasapi pinaagi sa limbong sama sa langgam nga naglumlom sa itlog nga dili iya. Bisan batan-on pa siya, mawala na kaniya ang iyang bahandi ug sa katapusan mahimo siyang buang-buang. Umadato lagi ka sa imong pagpanlimbong pero mawala ra gihapon. Tungod kay dili man to imuhan, nakuha ra man to nimo sa panlimbong. Kinahanglan magkinabuhi gyud ta nga dayag diha sa Ginoo, nga matarong sa iyang atubangan aron panalanginan ta kay kung unsa ang atong gihimo nga maayo, naapod tay makuha nga maayo. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.